Mayo dyan na magtrapo-trapo ta sa itong motor. Aron sinaw ba? Aron pilit kayong chika ba? Puro times sa. Dugay lagi to naningil si Inchi Kugarawan. Udto naman. Ay tama. Pangutan-on po na ko to si Agaw. Hatag ba niyang bayad kang Inchi? Gaw! Gaw! Oy, Gaw! Oh, saan Gaw? Kamay ka natag ni mo tong bayad sa arawan kay Inchi. Gahapon? Oh, gapon. Natagoy, paglakaw ni mo Gaw mo, di pagabot sa inchik. Inchi jod. Inchik yun, anam tong manta no? Oh, ikot. Natag na nako eh. Bantay bitaw ka ha. Natag lagi na ko Gaw. Abi na wala na tumanggol kay udto naman. Na, nadugay rin si inchik ron. Kagahapon Gaw, paglakaw yun ni mo, buntag pabaya to, naabot dahil ng inchik. Ah, basig na busy ra pud gaw og mabot si Inchi ka tawaga pud ko ha. Ikaw, way problema Gaw, kay diri asa ko sa gawas Gaw, na may tambay sa ko Gaw. Wala ko ito ba kundi? Sige sige, ako ray trapo niya akong motor. Ako may motor. Ah, sige Gaw. Pwede ra pud ka diya paglabay-labay bato ganahan ka. Sige Gaw. Putang ina! Ang akong maison, mga ilabtanon kay Bante! Bantay lang ka sa kuha! Saya nga gahapon, oy. Wala may nakita sa akong baby boy. Sayang kay akong dress nga giandam para sa iya, oh. Pero feel na ako, manilos good to ba? Kabalo ba ako sa to ka-inlove sa kuha. Ako na good ni. Sana ba ako isuon dire? Palo na po dire. Hoy, kuya! Disor man na rin akong Bante! Kaya pag sinisagit na mga ulo kasi silingan. Iwali mo eh. Sakit ba kayo ha? Pauli dito, kagwapa na sa mga pante. Kasi paghambog yung simong pante, mga lustred di na. Kinsa pa man yung suta to nga. Ikaw raman ako igsuon. Pauli dito be. Pabuisit ko ni mo, paitan ka isa kata akong pante. Itapas mo na. Pasi! Kagigil. Asa ka gahapon? Asa ka gahapon? Nagugkasok Ikaw na laki na po gano. Nikaw na po kaglahi ka microphone no. Sabi jud kang bayuta ka ba? Katul jud kay kakablo kan luyang kay ko sa imo. Ani mo eh. Sa man ni? Kwenta. 2K? Ah, Nagkasukugod ko eh. wala man babe. Kabalo kan loyal. Ako lang tangingon si mo ba nga loyal kay ko sa imo ha. Ang grabing liog nimo ba humot kayo ba? Humot kay tai ba no? Pero okay lang labang gapon kay tika. Musweet na dyan ka sa kuha, babas masagpa na kang kwarta. Grabe po ka. Pero, nakoy-lakaw karon ha, ayaw pagsuko-suko, kay kita ganap di kang kwarta. Nya asa man di ka madto? Ah, basta nakoy-lakaw sa mga amiga. Pagtarong ha. Yes! Tugtong ka basta magtarong lang ka dito ah. Ka, ha? Ayaw ka og laing microphone. Yep, Kumukanta kanta lang. yep. Oh, sige na lakaw na ito ah. Bye! Bye na. Gusto. Uy, ayaw na. Kay mo lakaw, magkalakaw Sige na. na, sige na. Kasi na. Dali na yung kwarta. Hindi mo kwarta. Uy, boss. Uy, ambe. Relax lang, boss. Uy, basta pwede ba nato ni misturyahan? Ambe ng kwartawan na istoryan. Ay, ayaw, pag-aana, boss. Sinaguan biyan ako ni. Sinaguan sa bayot gikan. Ano? Kumalo lagi ka? Alangan, ilado man ka nga mamayaw tayo dire. Na, grabe po ka judgmental sa kuha. Uy, dili, uy. Work hard ko ni. Ay, nadagag istorya dia. Ambe na yung kwarta. Isa kalibo lang, bi. Ah, wala, 1,000 ka ng 2,000. Basta, boy, iko, ha? O lagi. O, draw. Ate, nakuhaan pa jud ta. Taliar sa karma na ko, eh. Atay, mo itong kagaw ni Marjong, eh. Makagaba man na ito. Wala dyan ko kapaningin arawan gahapon ba? Busy, manggot kayo ko. Ayo! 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 Oh! Kisintik. Check. Ayo! Ayo! Udto check. Adaraw. Ah, Bayad na ako na. oh, what kira malagi ni? Ha? Usay 1K check mo ganyan no arawan. 1K tagadlaw di ba naningil labi ka gahapon. Ah, usa paningil. Wala man ko kapaningil kahapon, kay naa man ko gilakaw kahapon. Na. Gibili naman ako to sa kong agaw. Ana siya naningil na daw ka. Nah, wala jud ko naningil dari kahapon ba? Wala jud ko na mali. Na. Yati ni si agaw. Time sa chika kay ako sa pangutan akong gagawa. Go! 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 Pati kamay ka, wala man na naningil sa inchik gapon. Diyan sa ka? Wala naningil sa inchik gapon. Ha? Wala naningil sa inchik gapon. Di, sakita po kayo gaw. Uy, unsa? Kamay ka. Wala naningil sa inchik. Unsa man nang gitugtog-tugtog ni mo di ay. Go! Pasang-sam sa bugok. Parjong na taga-tago malipayon sa sad boy. Yeah. Reset! Para diyong taga-tago mo sa isad boy. Kinsa man ha? Buling ka na. Favorite sound sa kunigaw. Kasi, Si Inchik ba? Si Inchik. Nasa gawas. Nasa gawas. Ano man? Wala daw siya naningil gahapon. Kasi Naningil wala. siya 2,000 sa ako ron. sabi nung ang managaw sa'yo kasi gahapon, pag nakaw ni mo, naabot na siya.
Guys, dumilaran na yung chika na, be. Nilisin yung chika ni. Tukay, magkayo sila. Ay, maningil pa ko sa lain ba? Kani ba? Kani nga inchik ba? Kani ba si inchik? Hala, di man na mo ang chika na ningil diri gaw. Unsa? Jong, basig ka mo igagaw ba? Maro-maro ni. Basig igasto niya bayad sa arawan. Ayaw sig patakatagag pamasahin chika, basig ikaw, piki-piki ka nga inchik. Usay, piki-piki gaw nga mao man ni inchik ka nga nagapaningil og arawan gaw utang na ko nga udong. Matay gaw, di man gani mao nga inchik ang naningil gahapon gaw. Taas nun man to niya, dako og lawas. Taas no niya dako og lawas. Ito mo na gaw. Sakto ka gaw. Ito mo gyud gaw, murag bako ka nga sinaw. Animal way lain na si Mr. Lim na. Gitalo jud ko sa buang oh. Chik, pasensya jud kay Chik ha. Ugma Chik, 2,000 jud akong ibayad si mo ha. Ah, sige ha, Marjong ha. Promise na di mo ugba ha kay mingaw kayo ako arawan ba? Wala nagbayad. Ah, sige. Salamat kay Marjong ha. Muato na ko ha. Sige, Chik, ugma na Chik ha. Oh, sige. Yati gaw, kisan dito inchik nagpatik-atik diri gaw. Di ito inchik. Si Mr. Lim to. Kay kabalo to siya nga. Dali ra kay kamailad. Pailad man ka atong bakuka nga to. Wa mo kabalugod gaw no, abi na ko siya inchik, kuya mo kay naganaana man siya diri gahapon gawon niya. Mudos niya na. Magpa-asip-asip na siya. Yati ang tawanan na. Sige lang, ayaw kabala ka. Mabawi ra na ko tong kwarta. Tulod na dito ka. Sigaw, sinsya kayo gawa. Bantay lang ka, Mr. Lim ha. Gitalo day ko nimo ha. Kabalo kang daghan kay kong kapit diri ah. Hello boy. Na ako ipatrabaho si mo ha. Walay lain mamayutay diri ah. Tiraha, matik, utang lang sa ha. Balik atong kwarta ha. Why siguro, mo times 2, mo times 3 na to sa ko ah. Ayo! Boss! Hoy, yat! Ano man? Nadiri boss. Fetch. 2,000 na. 2,000 ne. Fetch, sibat na. Utang lang sa ha. Pasi na. Ah, sige boss, wa na problema. Una ako. Nagtuo, tingali ka Mr. Lemba nga maisahan ko nimo. Pas mo to, isa kasi mana kay wanay kwarta.